Kamay. Dari Kana diha. ikuan ko na be anak ko. Itikom ko kani. Aray, Kana sakit. sakit. Ubuhian. May sakit kiduot or ubuhi. Bisan din siya away lang sakit. Sakit yan. Sumukunik sa kuwang diri. Nala bangon. Yung ina malipong sa dok, sa dala na po na sa iyang pagbubuntis kay kana ko nung inanang kay mister. Nadyo ko no inana na malipong, mayagay wa makigda ra ko no. Pero gipa muto sa doktor, pa-admit siya kay namutla na makanina ko di kanang kapoy kay ang naong tanawon. Manang giturukan siya og ambasin. Lugaw ra gipakaon guys kay gahi di pwede bawal siya. Ito na. Lumigod na yun. Hindi pwedeng dagdan kayo muna masakit. Lugaw rin guys. Ito na. Pwedeng dagdan na may kugmera. Para di mabiglain mo kaya. Ikaw mo to. Gamay lang. Aray. Na, mukhaon lagi ka. Gamay lang lagi. Sakto yung nurse na ginagmay lang. Kuha na siya guys. Na-inject na para sa iyang kuto-kuto. Liquid ako anda. Diagyo sa dextrose. Humihilab yan tiyan. Humihilab yung kuto-kuto. Sige na ko ba? Tayo sa kanya ra. Kanya ra kayo may pagkaon. Dita ma'am. Big. Ama ni siya. Pregnant. Oo ma'am. Nagsuka kaya po ka, ma'am. Wala naman. Lang, lain lang paminaw na. Yung hilab-hilab yung Then, pinahon sa bata after 3 months. Wala, balik na sa mga. Pipilap ko mga sakitas lang na. Na imong buhatan siguro, try lang po naman. Skyflex o gatas. ang ako ng pagkaon may kanon. Mara check na siya sa kanya. Patry ko yung anak. Kamuhilab yung masak abot siyang gilid ng kuwan. Sakit ko no. Dinana sa bata god. Dinana ma'am. Yung barog siya kay mawayo parang na malipong siya. Kada humagka lagi sa ano, suka, snack na sa ko. Ay noon siya dili inon suka ma'am. Kana yang kalipong ra ma'am. Di ko na. Oo, yung sakit yang kuto-kuto rin mo abot siyang gilid. Friday po yun, na-check ko pa yung doktora. Saan laro sa ito? Lunes. Oh, Martes. Layo ko na. Isa yung yung Wala pa. Una palagi yung taha. Check up ko rin din. pero sa center. Mana sa center. Unang kuwan sa center. Diri ang tamang bakuan kay diri siya gusto mga anak. Kana lang. Wakabot. Skyflex lang. O gatas. Isago lang Skyflex sa gatas ha. Ito nag-UTI mga gano'n. Nasa UTM ma'am. Tapos wala kay vitamin C na ma'am. Na ay katong Gisitahan kay Everett Folic sa na nakakainom na siya. wala pa. Pag sa katong sa center pero may nainom katong pagadto na mag center. Karon gisitahan mo Oh. O folic, wala pang folic sir. Mamalit palagi og Kaya ubos kayo yung DT. Siguro. mo to gihatag ni kan sa dok sa. Nakuha na kag CBC. Kanina. Mana man siguro. Siguro gisitahan kag Everett Folic. Everett Folic ang giresita to sir, kamamo na siya pas-pas.
nga mo. Lagi katong nga na si doktor ganina kanang sa center ay lang kay hinay ra kuno kanang yang gihatag kay taas kuno kuan. Inilagyan na. Nga mo to, makaon ng kaupuan. Kasi flex siya, something in it pa. Kung gusto yung baby, kayawan ko. Na siguro Mura siyang malipong siguro. malipong O dala pud niya, ha? 80-60 ang baby. 80-60. Mamalipit ko Skyflex bay. Kaya wala ra ba paano pag tulunggihan. Oh, ano siya, sir? Nikaon siya kanina ma'am nag-CR, nikaon siya na milugaw kadala kanina. Ras lang po na. Tubig. Oo, nami. Butang green. Sa kuto lang dapit. diri on. Pwede mga pitik ra. Naray Wala siya. mapitik-pitik sa inyong bata. Sa kuto-kuto? Bata ba? Ay, sa bata. Dili sa baby. O dahil Kani pitik. diri na siya magpitik, diri magpitik. Din diri sa banda sa ako ang diri na ay murag mo ana o sakit na murag mo suksok sa akong diri. Basin ang bata na. Naghisugod ko ng moving ba. Okay, motulo pa man kabulan. Wala mo ka siya ni Suka. Wala man nun sa ma'am. Sa katuro sa balay ma'am, nisuka siya. Bagong dala, para padulong dala din na mo. Basta ba na itong tiyan ko, kaya uha ba yan ang mukhaon sa atong pagkaon. Wait, mo. As in, baby. Pila yung BPM? 60? 80? 60, 80? 80 or 60, pas na po eh. Nubos ba yun? Okay na yung mong ginhawa, ma'am. Iraputas. Dari sa di ginhawa. Ibalisog ginawa. So, dili ka makahigda. Sakit ko no. Ako masamot magkasakit ako ang dini. Ang magmusuksok sa akong usok. Di ma'am, normal ra? UTI, guro ka? No, sa UTI ma'am. Ay nakita sa Katong test kanina. test niya sa akong Mauna siya na. Mauna. Ha? Mauna ng anak. Sabi UTI. Maka-infection. Pas daw kayo ako ang kuwan white. Ito to gingon kanina? Anong nag-UTI mo ka, ma'am? Umbo. Hindi man sa buhilig. Soft drinks, di po mahilig. O sayra, juice, minom. Yan naman tayo antibiotic. Pero amping naman sa kagal. Mo siguro na, ma'am. Sakit mo diri. Usap po na ma'am. Sakit atong diri. Sakit atong hawa. Usap po din na din. Ay bata. Ang bata po dito, isakitan po. Ah, muday mo. Mukalit lang murag. React siguro sa ilalim po ang mga muscles ni mo. Sa mga UTI. Paraghan, TNT, siman tayo mga. Sandal na dyan, matulog guys. Sandal lang siya. Stress na guys, apa sa katugo, dipilip na. Yung mahilang baby. Butang na yung gamot na. Ang tingin pa sa mga anak. Pwede pa ka, buntis ka. Monitoring ka na sa mga anak. Kahon. Okay. Friday pa magunay OP do yung sa. Pwede naman sa live pwede na po kung maayon na iyang sitwasyon baaw ko balik lang ako. Dire na lang ay kay duol na sa mga kay ug layo po din maghasol. May di kay naradres dalagit. Pila na mo? 1960. Murag hapon. Na
Natingob mo sa, natingob. Nakuha na. Stress na sila sa mga anak sa hindi na sa bata. Sa bata. Bawal dahil itlog. Balatan. Ha? Musik luton ka. Lugaw lang muna. Tapos sa ganit, parang may luod. Gamay naman po yung karon, hindi man yung karon. Kasi init pa yan. Hindi ka rin masundan yung siya. Sibukas pa sarang may luod. Hindi ko lang nakikot. Init na. Inakot. Kaya po, hindi na po yung control. Kaya nga, parang mo sa mga parang patubig. Ha? Ilog naman yun sa bato. Mas pagkit dito ko, Bi. No, Lispad kay kuwang magdugo. ha? Lispad na siguro kay kuwang magdugo. Luspad ka na, bilang luspad. Kay. Aray ko. So, parang libi yung kaluspan. Bago na t-shirt ng suot, ha? Mga puti, nagipangdangian lagi. Tignan patay, laban na. Nagtataroon na yung likot, Bi. Ano lang. Ano lang. Angat naman mi guys, karon na si makagawas na mi. Mugtun sa aming kuan dextrose kay naman ni antibiotic gi. Kuan hatro ko sa bahay magpa Adyo. Beatrice. magbidris. Sige na sa higda. Ay, pa. Sila. Ha? Ma'am, Bit. Siya na pila edad, ma'am. 37. Dugo sa dugo sa kumahan para sa inyong electrolytes o creatinine, ha? I-check mo, Doc. Kuhan check dugo, ma'am. Pakuhan siya ni Doktora. Makasibog ka rin, ma'am. Okay lang? Sibog lang taga-mere, ha? Kalisod. Biwa kayo padabi? Muli sa Ngayon, naglingok ka. Dadi sa sudlay dong. Ha? Ay na pagdungang. Gamay ra dadag kanon ay na padag kuan katurang tapirwer na gamay. Katurang gamay tapirwer. Pagdag sudlay dong. Para saan dugo, ma'am? Katong gingon, sir, electrolytes o creatinine. Electrolytes. Nagiliw ka. Avocado kang tayo kang
Yan na lang nagtantangan ng ano ha, yan lang sa'yo, kaya di siya maluto. Yeah, siya, thank Sige, you. salamat po, ma'am. Pero natin dugulan ni sige ka. Bupang kamay ragdugo, be, dugoy guli sa kabaso na lang na. Sige, gibawasan. Kaon sa talbos mi bayo. Kada kaon sa kalderong talbos. Talbos. Soft drinks, ha? Samot. Ulit gatas. Kape. Katong sa buntis okay ra to, Dok? Oh, niya dili sakit mo buto ko to. Mo nagputo. Tingin ka na ukira yung pag-ibig. How you feel? Ako na yung nakakuhanin mo. Isa sila ba nakasakit sa konti? Ano siya? Ang pagbuto. 21,000. Ang yung infeksyon. Infection. 21,000? Ang WBC ni mo sa ihi. Ay sa imong dugo. Dili sakit dire sa kilid. Nini? Dili ba? Nini ay dili man. Kuan mo gud na. Dala na sa imong pagbuntis. Usap ba na siya, Dok, kung sakit? So gamay na lang, ha? Taas na yung ang infection, Dok. 21 ang normal na. Pila rin naman, Dok? 5 to 10,000. 5 to 10,000. Yang resulta sa iya, ha? Sa ihi, 0 to 1. Ang iya sa ihi, 9 to 14. Tapos, Ang imong ihi, infeksyon. May gani ka wala kay hilanat sa wala. Panak ko gahapon. protein plus 3. Continue needs. Pag mugawas sa Dok, katong gihatag niyo na resita mo na ako painom. Oh. Muna to. Ako palitan sa balay. Alam gi kuan gi usog kay mas rapid ang effect sa Basta diya paagi, Dok, sa. diretso man Kay kuan man siya, liquid man siya. Katong kay sa capsule na dugay sa mo kuan. kay kana kung tablet inom nimo moabot pa dire. Mo usap pa mo tunaw lagi. Ulo ka oras pa. Usa mo circulate. Usap pa mawala. Ikato kay within 30 minutes. Okay. Kuan man dayon. Sige na magamit ra to really paulit nila. Mo gani. Mura ko painom kay 10 days man to imong giingon, 10 days. 10 days gyud kay dako ba yan Lagi. infection. Ay ka Friday mo balik mo pud mi kay magpa-prenatal na mi sa OB. Basta makagawas na ni Dok? Saman Sila? dili pa oy ugma na lang. Kanang wala na gyud sakit ha. Wala pa man diri. Gamay na lang. Naglisod kong higda. Wala naman po ka masuka sa. Wala na. Gabi nga, natulog ko nag-inanira. Ngay, di ka Sakit maka- kayo. Ang sakit. Repeat si Bisi kay tanaw na mo. Ang double Bisi. Pero makakita ka ang tamang effect after 3 days. Gamay na lang imong kuan. Oh, di naman kahit parehas Di ka pa rin hapon. hapon. Okay. Ang akong hilap sa akong birinte, yan dili na kayo. Light na lang sa. Ano lang mo, barog ko, malipong. Malipong ka. Plus pag magpugod ka. O, tanawa. Dili ko yung dugo siguro, dili. Ano maglakaw ko ba? Maglisod ko, murang mapaw. Malipong, murag mapalit ka. Sakto kitong resita niya na kuan. Iberit na kapalit mo. Wala pa, Dok, mupalit pa lang ko ron, Dok, kay wa pa akong anak ni balik. Tayo mo na sa karong udto, Dok.
Nakapangutot na ka. Kanina. Nakautot na ko. Gabi usa, ni karong buntag kaduha mo siguro. Ugma pa rin tagawas be. UTI. Mga pa na nakakuha nito naman. Wala man kayo mo sa Wala. pagkanya. Tigda ko no. Kaya itong paano. Samay. Dari. Ikuan ko no di. Anak ko. Itikong ko kani. Aray. Kana, sakit? Sakit. Ubuhian. May sakit. Iduot or ubuhi. Bisan din siya away lang sakit. Sakit yan. Sumukunik sa kuwang diri. Nala, bangon. So guys, mo nagrasyon guys sa paniod to. Ayaw. Ayos sa ito, hindi nang baga malok din, hindi nang baga nasaging na gamay lang, tilaw lang, mati. Ikaw mo siya. Para ni sa kuan, Permasis by magits man mo. para sa imong kuan ba? Iron. Iron. Oh, inom. Means plus iron, liberate, ulik, 500. Sige na, pero makauli na ta. Inom na. Liwanag. Nga mo pa yung vitamins na una sa nagpuntos mo. Mga na be, 31 na be. Yung time ko isa. 31 na usa. Minta pa ni kay sa dyan luod, para sa itong kasingkir pa nga luod. Maugdalon kay tong durian dream basin mo rating makaulian nimo. Imo to simut-simuton dire. May hangin, may hangin. Na oy, igabrin nimo sa freezer bago kay ngati. Inta. Yung nangka, ang mga ice dito booking nangka. Ay nangka ka ng durian. Basin maulian kag dalon to dream ah. Mutay mo simut-simuton. Bago bitaw siya masakit bitaw, isabit bitaw sa bintana gani.